and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ngano mag-uol man ka? Pasagdi na sila. Ayaw kasi na nila. Kung wagi mo anhi para magpatambal, mamaligyan na kita kaay sa anak. Ay, paita. Uy, kuya, tanaw! Kita ka to, kuya. Si Bia, may kuyog na gwapo. Unya, unsaon naman na ron? Kinsa to, boy? Kinsa to, boy? Humbot lang. Akong simpong tanon. Ay. Murag makapaprint mangyud kaha kung tarpaulin ini nga 20 by 25. Kinsa man ka to? Da. Ha, kuyawang ka sa. Maong samtang di pa uway ang taran kuya. Lihok na. Panguyab na. Ma, unsa man ron? Da, mga diehard ni Imok. Duha ka adlaw na magwa manambal ang ugok. Mao nang mga tao sigig sangpit niya. Anong di mo na sila muaray na ko? Samtang wa pa unta mo abot ang mga di-auto na kong mga pasyente. Pwede na ba kung mo-entertain nila ba? Da, pasagdi na lang guna sila, uy. Mga wa man sada sila'y nahutnak. Ayaw panaginot anang mga tawhana. Mao ba? Pero, nga nung wa ka manambal si Imok man, no? Naunsa di siya? Kuya. Kuya, gawasan na lang mga tao, kuya. Tagalagyo para ba ng uban? Di ba kayo sila daghan? Usaw man ako, boy. Sakit man ikong dugan. Tikit bawa sa akong hula-hula tong tawhan nga kuyog ni Biya at tong miaging adlaw. Ha? Wala, kuya. Napayot na ka? Nausa ka diya? Usa na payot. Ang kuyog maghan ni Bia ang gili mawa si mong nauna. Ipag. Bitaw, kuya, kuya. Kuya, bisag karon lang ba? Gawas sa una tong mga tao. Maikog sa taong kanila. Lamay na ba kayong putong balanghoy nga daan ang usa diha? Oh, nakahurot kong tulo na. Mao ding imo kong giapura. Kay midawat na di kadaan og suhol. Nasarabay nagdaog bukupay, kuya. Mao ba? Sige. Gawas na lang ko. Pasensya na gid ninyong tanan ha. Kung saan nga naglain man guro akong pamati god, medyo bungol-bungol ko karon. Joke. Oh. Sige. Magsugod na ta. Kisa may una. Ako dok. Ang kalayo gud nimo. Padol ko dok. Ngano nagpalahi man kag lingkod? Dali. Anong god? Unsa may imong probe? Na dali. Kani. Baho asag ilok ng tawhana eh. Tambali na ni dok, tambali na. Tambali na. Ginoo ko. Kasukao ko, kuya. Tighay itaw kong taas na utong. Hindi gan madagi smile ang baho sa iyong ilok. Dok, kani. Gibahoan ka sa kong ilok, dok. Ha? Uy! Amo ba? Ay nagod kay kong dok. Namuha naman ganing kasi kikutong, oh. Oh, actually, wala akong problema, dok. Ang kabaho sa kong ilok. Kuya. Pag sila magmask, Daghan raman eh. Isapaw-sapaw na. 5 ganin ni kasapaw ako, Mau ba? Sige. Makaginawa pa ka ko ini. Okay na na. Di na kasimot. Dili na. Okay na, dok. Okay na. Okay na. Sige, padayon. Kung dok,
Mao na to, Dok. Mangayo lagi kog tambag nimo kung unsa akong bahaton nini sa akong ilok para mawa ng kabaho ini. Nihunong na mangud ko gamit og deodorant kay allergic mangud ko. Uy. Ano yan? Huwag ka matug doktor, ana. Niadto na, oy. Girisitahan man gay ko niya deodorant. Deodorant man diapon, oy. Mahal pa dyan kayo. Kaya, huwag magyapon yung picto, oy. Kaskas lang ko kwarta. Mao, may anhin lang dyan ko ni mo, Dok. Basin ba ikaw pa'y makasulbad sa kong problema? Tawas gamita. Katog yung original. Dili ka nang gihimo ng sabon og roll-on. Katog yung bato, unya, dukduka og kaning himo ang powder. Unya, ipahidayon sa imong ilok. Kada human gid mo kaligo. Mao ba? Epektibo ka na, Dok? Suway! Ano mahibaw ka kung epektibo ba? Kada humang og ligo, no? Kada human og kaligo gyud. Maayo na nga kanang basa-basa pang imong ilok ba? May pagkabasa pa. Para mo pilit yun ang tawas. Mao ba? Kada human og kaligo. Aw sa ato pa. Kausara day sa usa ka buwan kay kausara man ko sa usa ka buwan maligo. Nge! Unsa di ay? Kausara ka maligo sa usa ka buwan? Oo, Dok. Kakanahan ba yan mo eh? Mo di nga baho kay kag ilok. Kaligo kada adlaw. Ha? Nakadungog ka kada adlaw. Nagluspa nagtao mag-ingon ni mo pagaligoon siya kanadlaw eh. Nakuyawan. Yabag tawhan na. Usaon di siya limaho nga. Kausa sa kabuan raman siya maligo. Kurikungon sa utok tong tawhana da. Bisag si Paing pa'y patambalan na to kuya. Di magsilbi. Na, di masab tingali mo tambal si Paing adto niya. Mga kwartahan na bayay tambala ni Paing. Bitaw kuya no? Ngano nasikit mas na sa Paing sa mga kwartahan kuya? Daggan si koneksyon? Oh, pangapio na oh. Salamat, ma. Kinsa man ang imong gitan-aw. Tag-iya ni og mga rural bank, ma. Mo ni akong sunod nga prospect. Unsa man say sakit ka imong ihatag niya? Matastik eh. Uy, kasimpol ra bagud di ay. Matastik eh. Masad nga mas dako pas iyang sampot, ma. Uy. Mao ba? Oo. Kung dili ra siya ang matastikion karo panahon na. Daghan pa unya sila ba? Magparid na sa din sila dinis ato, ma. Og anda mo na sa dako ang mga singsing nga may batong ito. Kana! Kani, Kana! kwartang malabo na sa. Kana! Dili na day ka kada adlaw manambal? Dili na. Kadua na lang siya sa kasimana. Nga naman. Wa kay assistant? Sorry ha. Wa na ko ka-assist nimo. No lagi. Murag busy na kay Kylo. Taod-taod lagi nga wa ka man eh. Abi ka na kong minyo na ka. Grabe sad na minyo oy. Abi raman ako. Nabisi ra ko kuyog-kuyog ni Randy oy. Randy Suson? Dili oy. Randy ako igagaw. Aw. Agaw? Imo dito siyang igagaw? Dili mi igagaw. Anak siya sa amiga ni nanay nga taga Mindanao. Wa man siya masuhito din he. Maong ako'y sige kuyog-kuyog niya. Taysa. Ingon ka ganina, imo siya igagaw. Nya karon di na sad. Wa ko kaji. Ingon ko siya si Randy akong igagaw. Kani? Akong igagaw iyang apelyido. Ha? Hala no? Ala no? Unique no? Unique yung apelyido no? Mao gyud. Igunsa ka na sila sa akong amiga nga si Ingrid akong igsuon. Ha? Natawa lagi ka sa kong joke, no? Natawa lagi ka sa kong joke. Medyo katawanan man. Pero, kuyaw sa din ng kanang randiha, no? Anong kuyawan?
di gud ka mo igbahog pa rin ti. Posible nga iya kang panguyaban o pagkaslan. Hala, uy. Over kay ka. Kay magpakasal sa di ay ko. Kasi na sayod. Dili ko mo igbahog pa rin ti. Oh, dili mi igbahog paryente. Pero ighumot mi. Eh. Huh? Nagkuyog lisat sila. Nagkatawa-katawa. Animal ko ng imuka na. Unsa ka? Kung patilawon ko ni imok sa kong barang 101. Gusto? Patilawon ko ning animal. Tanaw na to muduol pa niyas biya. Unsa? I-cancel nimo ang pagpanambal karong adlaw? O ma, tungod kay doon ako importante kayong buhaton. Og ayaw ko disturbo ha? Bisan sa pagkaon, ayaw jud kog sangpita. Uy, kaanugon sa atong kita rong adlaw. Muanhira ba to karon si Mr. Jeffrey? Na, galante ra ba kaayo to dong? Gawa sa iyang ibayad nimo, magdapag ito sa regalo nako. Inaunsa ka man, uy. Unsa man din na ka-importante ng ibubuhaton ba? Naa din hinakasalalay ang kaugmaon sa akong love life, ma. Ha? Nga naman dong, imong lumayon si Bea? Dili, uy. Unsa ba imong buhaton? Akong barangon si imok. Kanang barang nga way kaayuhan. Barangon ako sa imok ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!